Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani kining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka nako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan nimo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Napatunayang nakakatulong sa karamdaman gaya ng hypertension, rheuma, pagtaas ng bad cholesterol sa dugo, diabetes at marami pang karamdaman. Ang SED Panyawan Capsule mas pinalakas pa sa pamamagitan ng power ng bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. SED Panyawan Capsule with Garlic. Ang garlic ay nakatutulong upang linisin ang ating dugo, panatilihin ang good overall organ functions at magbigay sigla sa ating katawan. Kaya kung kalusugan ang pag-uusapan, dito na tayo sa SED Panyawan na may bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. Tatak SED Marketing. Tatak itong magaling. O karon ni laing sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Tay, naon sa mga? Uy! Rinan, may sakit ko no ang tibok niya lawas. O migahi siya galit. Tay, ayaw pag binuang ha? Daday! Oh! Rinan! May sulira pang iyang mata! Ano ba? Ang gilaga nga, bago sa Panyawan. Pagkuha! At upin si tatay. Pagdali! Sige no, Dadoy. Inom-ining linaga ka Panyawan ha. Agwantahan lang ang kapait. Makaayo man mo. Sige, sige. Inom noy. Renan,
Rinan, maglisod man siya sa pag-inom. Migahi hasta ang iyang apapangig. Paningwa ang makiinom siya. Masayaan ko tibok niya nawas. Masayaan ko siya. Uy, Tay, dili ka ba unsa? Dili ka ba unsa? Nagkinahanglan pa minimo, tay. Pani, anak, ikaw na mahibaw sa katubhan karon. May aduon ko sa lungsod. May meeting kami sa mga asindero sa laing barangay. Ayaw ka bala ka, Papa. Ako na'y bahala. Makahimo ko pagbantay sa itong mga saop, bisag wa ka. Mahimo ka ning mopahuway ka na lang. Ano na lang mong duha si Mama sa mansyon, o ako na'y bahala sa katubhan. Mawabuta ka na higayuda. Nalipay ko sa ako nakita ni mo karong pila ka adlaw na. Hinahinay na nimong nasuod ang ato mga saop. Sa'yo na kay silang suuron, Papa. Pakito lang nimo sila gamay kaayo, lipay na kay sila. Mga saop ragod sila. Da, sige na. Pagandam na. Aron makaadto na kamo sa katubhan. Yes, Papa. Junior, ato na ta. Ay! Hinahinay mo padagan ay! Mahilam o sa abog ng mga tao sa daan! Mga way batasan! Ala? Dong Rinan? Kaluna. Ikaw na, Dong! Oh, Dong Rinan! Daan pa kung dili ka gin makaantos, kung dili ka mo ani, gimingan ka na ko, Rinan! Ay, ko gagking. Dili dong. Tagbaon tang atong kaming sa usag-usang. Ang sugod ka. Sabang ka. Ay, hala. Nahayang nasad ko. Rinan, kalain ni mo dong, oy. Ikaw manoy una nakapahayang nako rong adlaw. Sa tanang tao dong, ikaw pa. Nang, Ngano gud? importante ko tuyo ni Sir Felipe. Ug Ma'am Esperanza. Naa ba sila? Unsa? Gi-atake si Noy Dadoy. Mao na, sir. Nabalaka ko siyang kahimtang. Ako siya dadun sa ospital sa lungsod. Pero, kuan? pila ang kwarta nga imong gikinahanglan, Rinan? Ma'am Esperanza. Pila ang imong gikinahanglan? Ayaw ka ikog. Sulti. Ana nagpangutana pa, Esper. Hatagi siya 10,000. O pahibawa lang niya kami kung palapay kuwang anarinan, ha? Salamat, sir. Ma'am, salamat kaninyo. Sige, oras na sa pagtrabaho. Paspasin ninyo ang trabaho karon ha. Aron sa sunod semana, masugdan pagtanom ang mga saha sa tubo. Time pasa. Murag dili kompleto ang tanang trabahante. Murag tunay kuwang. Hain ang musimos nga rinan. Wa lagi siya din eh. Nyorita, absent si Rinan kay iyang danon sa ospital sa lungsod ang iyang amahan. Unsa? Kuan, giatake si Noy Dadoy gabi Nyorita o posible nga i-admit yun to. Alatse! Dili ang masakiton ang mo trabaho kung dili si Rinan.
Nyorita. Bisag mamatay pang iyang amahan, wa ko'y labot. Ang importante nga ni Asia kung doon na sa trabaho. Nyorita. Langit kung kasama ka, kay ganda ng umaga. Sa piling mo'y laging masaya. Bawat timpla, may lakas at may sigla. Basta tuwing kasama ka, Panyawan Herbal Coffee. Zed Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Leche! Buntag pa kayo sa'yo, gisapot ako. Mauna na! Giatake na! Sige sila ingo nga gabaan ko! Sila malagi gigabaan! Ilagi na ha! Isuwat na absent si Rinan! O guwase sweldo nga madawat karong adlawa! Uy, kinsa nagbutang ining presko nga buwak sa kong lamisa? Kaninot ka dining mga puti nga rosas. Junior? Kinsa nag... Oh, Mayong buntag niyo Rita. Ako'y nabutangan ng puti nga rosa sa imong lamisa. O ginaot nga nalipay ka na. o kasi puti pa sabot, ana? Nganong nagbutang man ka, ana? Gikan na sa akong kasing-kasing niyo Rita. Unsa? Unsa gikan sa kasing-kasing? Nga naman, dunay garden anang dughan nimo? Nasad gali ko giandam nimo niyo kita. Presko nga prutas ug niya sa buwak. Uy. Ha. Nagkasabot uroy mo, no? Parehas day mog utok. Niyo Rita, manguyab ko nimo. Hasta ko niyo dita. Narani mo kung kinsay imong pilion na munduha niyo Rita. Ang daming mudawat kung kinsay mahimong mananaog na mo ilando. Basta ako, sangko sa langit ang akong gugma nimo niyo Rita. Gigugma ta ka ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag paagi, or mahatag ko nimo ang karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era, mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Pamahawa mo! O kining inyo kita, kan-anin ninyo! Aray! Niyo Rita, nasamad ko sa tunog sa rosas. Anong masuko mo kanyo dita? Ibay ka naman nagingon nga masugod tag usan namo nga mahimo nimong bana. Doon na ako'y gipadungog adto, og di ka tinuod. Niyo Rita, Dili mahitabong mo punit ko ninyo, uy. Nagluod-luod lang mo. Palayo mo na ako! Pamahawa mo! Rinan! Kanaog na sa inyong payag! Doon na kayo trabaho sa katubhan o di ko masugot na mo absent ka! Rinan! Yarita, papamabot si Manoy. Nangita pag kwarta. Kaya doon na mo si tatay sa doktor. Kwarta? Asa mo sa mangita? Ngano? Doon ay kwarta nga gilubong din sa katubhan? Kung gusto siya kwarta, mo trabaho siya, kay dili siya makakwarta kung dili siya mo trabaho! Dad naman na mo si tatay sa doktor. Oh, Tetoy,
Dali na. Nga nagkikwarto. Oh. Ano yan? Og nga nagkadakag kwarta, ha? Diin na nimo tulisa, Rinan. Oh. Diin ka manulis, anak. Dili ko tulisan. Pobre mi. Pero nagpakabuhi ming limpyo. Ug mamatay ming limpyo. Nagdali mi. Dadala mo sa tatay sa doktor. Dili ka mahimong mo absent sa imong trabaho sa katubhan, Rinan. Unsa? Wa gani ka manangit nako nga imong agawon. Nagbuot-buot kag imo. Emergency ni. Ngano? Og nanon dad-on pa man nimog doktor ang imong amahan? Tiguwang na na. Mamatay na gihapon na. Oh. O bitaw. Nag-usik-usik ka las kwarta. Mamatay na gihapon na. Sobra ka na! Sobra ka na! Buhi ko! Dilat kisakitan ko! Sobra ka na! Sobra ka na! Ayoko! Ayoko! Hala! Manay! Nag-kiss man gunon mo! Dado mo ka na sa tatay sa doktor! Kunya na ng kiss, Manay Rinan! Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa SED Marketing.